Tanawan ninyo guys, so mao ni ang video sa nag-viral nga LTO og farmers dito sa Bohol. Tanawa ko nun yun guys, so kung na ba mo'y makita nga nang haras ning maong sa ka-farmers sa mga taga LTO guys. Tanawan ninyo guys, so muduol na siya dito rong taw-taw guys. Tanawag yun ninyo guys kung naabagyo yung mga pangharas nga gibuhat na ng maong farmers guys. Kung anong nabuhat sa LTO ang yung nana nga gihanaan pag ani og dunggab ang maong farmers guys. Tanawan ninyo maayo guys ha. Gibadlong pa sa LTO nga kuan. Tanawan ninyo guys kung ano yung nabuhat sa LTO na yung nani guys. Wow. May pauli pag kanay maong farmers guys, may padong na siyang motor o gisundan sa maong LTO guys. Gisundan la dito, masakay na siya sa maong motor. Unya nga nung ilang gisundan unsa may gibuhat sa maong farmers guys nga ilang manigaras o gikapkapan. Karon nakahikap og kutsilyo o karon no. Tanawa guys ha. Ha? Tanawa sus. Tanawa ko no guys. Giunsa gyud niya gibinaboy naman ni guys Tanawa tanawa. Sakto nang ilang gibuhat guys. Sobra naman ilang gibuhat guys. Tanawa. Guys, Tanawa. Tanawa sus. Amo na husga ni guys kung unsa ni sakto ba nila ha.